Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kong daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dihi? Basin og daw tang tao na imong pagkikitaan, ma'am. May nang nadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Di naman ikaw ba ikang gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Ambisyoso. Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y dadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadaldalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Buhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. SED Panyawan Health Testimonies. Mga pagmatuod sa kaayuhan pinagi sa SED Panyawan Products sa SED Marketing. SED Panyawan Health Testimonies. Dili ko kalakaw, nagkamang-kamang na lang. Nikalit ko to. Tungod na siguro sa tiguang ba, niagid yung banhod, una naghubag ang tuhod. Unang kabulan ko tong kamang-kamang des taas. Ay, kung anak, iyang kauban, trabaho nga. Em na ka ng panyawan, kay epektibo do, kay na kay herbal ko na. 2 kabulan, murag, arang-arang na siya. Motong, maakyo na kong tindog, na ulian do ko, sige nung ginamato. SED Panyawan Health Testimonies. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong saya ang nadarama. So, where's Sandro, tita? Mao ka na'y problema ko karon, Irish. Tungod kay nawa ang akong anak. What? O sino wa si Sandro? Gikidnap? No. Gilayasan ko sa kong anak ka, Irish. Unsa? So, wa ka mahibaw kung hain karon siya, tita? Wa pa gyud, Irish. Tungod kay dili tumagon sa akong anak ang akong mga tawag. Ay, naunsa man di ay si Sandro, tita. Oh, come on, dalita. Dirita sa sud magsulti. O tabangi ko sa pagpangita sa kong anak, Irish. Yaya, medyo abog naman yung carpet sa kong kwarto eh. Kinahanglan naman tingali ning i-vacuum, Yaya. No problem, Inday. I will vacuum your floor. Wait, I will get the vacuum cleaner. Mag-vacuum ka, Iya Sili? Oh, yes, Sandro. In the room of Inday Charmin. Pwede na po nga ako yung vacuum, Iya Sili. What? You will be the one to do it? You Oh. know how to do it? Yes. Magkamao ko na. Oh, okay. Very good. Oh, you're all around Monday eyes, Sandro. Unsa, Yaya? You know everything in work. Unsaan problema, Yaya? Oh, but you don't like pobre for me? You look like a dato. Kanindot man kung tinuod pa na, Yaya. Abi, ang binang vacuum, bi. Ako na vacuum sa kwarto ni Charmin. Minsan supay lagi sugo si Sir Mike nako. Oh, you know naman the room of Inday Charmin, no? Oh. Okay. That's very good. Okay. Here's the vacuum cleaner. Abli na, Yaya. Sweet lang. Uy, kapuing. Nagbraram na siyang nagtubang sa amin. Nagtalikod siya ako. Mugawas ba ka ko, no? Bago rin ako napalit yung bra. Okay na ba ang fit? Oh. Yeah. Sa man, okay na. Oh my God! Bastos! Bastos! Ano niya ka sa kong kwarto, ha? Kuan, mag-vacuum ito ko sa imong kwarto, ma'am. O gano'n ikaw mo ko rin mabuhat, anak? Wa man ko gibuhat sa gawas, ma'am. Unya, nakita ko si Yaya Sili, nagdag-vacuum cleaner. Naluoy mo ko niya. Mao nga, ako lang ni-offer nga mo-vacuum ini imong kwarto. Biset ka! Wati ka suguang animala ka! Gawas! Gawas! Usa ba gusto kang batuon ti ka ning unlan nako, dinis kwarto nako, ha? Ayaw, ma'am. Batuon ti ka! Ayaw, kay wala niya kay katabot ng dughan mo. Shh! Biset animal ka, bastos! Gawas ba! Manimpi mo ko sa imong kwarto, ma'am. Ikaw lang tinggali gawas. Usa! Animal ka! Gawas ay leche, bastos! Itog ati ka, daddy, ha? Itog ati ka! May plano gitingali ka dautan ako nung kay disod ka sa kong kwarto! Gawas na, animal! Gawas! Daddy! Kiniha. May planong dautan ka nag-hire mong lucky, dad! Kalit siya disod sa kong kwarto! Nanuktok-tod ko, sir. Nya, mingom siyang sud. Kay nagtuo kung ikaw si Sally mo ang gipasod ta ka! Oh, kay mo ko gipasud mo, gisud ko. Dad! Dili ko safety ang tawana! Manyakis na siya! Manyakis pa di kog naong, ma'am. Mayo mo akong tuyo sa imong kwarto. Malimpir mo ako. Kasi may magdahom nga. Nagbra ka lang sa akong pagsud. Dad, papahawaan ang tawana, ha? Kay pasig ma-rape ko anak niya! Uy,
Nagtusa tikang tayot ti ka, ma'am. Unsa? Unsa? Way lalaki ba kayo ng batasan ni mo eh? Ikaduha sa kung nakita ka ganina. Dili ka girlfriend material. O matay ba gumanan dughan ni mo? Unsa? A cup of healthy goodness, straight from the heart, brings happiness, love, and joy to you. Every sip brings special memories. A cup of healthy goodness, Panyawan Herbal Coffee. SED Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Unsay dili ka makapapahawa ni Sandro, day? Carmen, anak, look. Wa na gid mo balik pa si Timoy human mag-lead sa pagpanganak sa iyang asawa. Nagkinahanglan kitang Sandro ni Higayuna. Oh my God, Dad. Makakita pataglaing driver nga mas maayo pa ng Sandro. Labaw pa kang Sandro. Sure ka? Bakit ang driver nga labaw pa ka Sandro? Nga gawas nga driver, hardinero pa. Di ganin maghinanaw lang sa mga trabaho di sa bayan. Magtabang-tabang pa gyud. Huh. Tanawang hardin ni mami ni mo nga get man ni Sandro. Nalimpyo na. Kung malipay si mami mo nga maglantaw anak, kunain manggani siya karon. Dad. Uga, nagkinhanan ko, Sandro. Kaya nabalik ang kaikag kong maglingaw-lingaw sa gawas, uban ka, Sandro. Unsay bot mo ipasabot, Daddy? Iha, life is too short. Kung gusto kong i-enjoy ang nahabili mga adlaw sa akong kinabuhi sa kalibutan, ngawa ko kini nahimo kaniato. Mao kini akong gipangandoy kaniato nga makaanak lang unta kong lalaki aron may kasinabot ako sa akong mga hilig. Ug nakita ko kana ka, Sandro. And what do you mean by that, Daddy? Buhaton ko na karon ang kaniadto ko pang gustong buhaton uban kag Sandro, anak. Unsa? Daddy! Manlakaw mo si Sir Mike Sandro? O, ermitan niyo. Asa man mo? Pakuyugon mo ko niya kay mag-golf siya. Ay, mao ba? Nasuod na yun mo og si Sir Mike, no? O, nalipay ko siyang kapani, ermitan niyo. Uhaw ko sa pagmahal og banding sa kong amahan. Kaya sa gawas pagtrabaho si Daddy, mahuwa kay ko magkabanding-banding yun sa kong amahan. Nauli siya din sa Pilipinas, pag-retire na niya. O nauli siya nga, masakito na. Maong wala mi sama ini nga magkakuyog-kuyog sa kong amahan. O ako ning ma-experience kang Sir Mike. Maayo. Maayo kay nagkasuod na mo. Unya, ikaw, dinig ka lang. Ay, ayaw ko kabalak eh. Kaya ko rag at imanon ng akong kaugalingon. Kung mauna ron, musamot nga masuko ni mo si Charmen. Ha? Nalingaw ko nga magsige siya kasuko ni mo. O musamot iyang kasuko. Kaya na mo pabor si Sir Mike ni mo kay kaniya nga iyang anak. Balita sa ng iyang anak, ermitan niyo. Malukmay rana. O ikaw ray makapalukmay ana, Sandro. Ha? Ako? Gigikuntahan naman kayo maayo? Salig na ko. Ikaw ang makapausap sa batasan na ng Charmen. Imposiblihan na ermitan niyo. Sandro! Ah, oy, gitawag na ko Sir Mike, ermitan niyo. Na, sige. Pag-ayo-ayo ka mo, Sandro. Makalagot. Huwagin papugon ako sa Daddy Yaya. Nanglakaw kin sila ni Sandro. Kaletche. I heard it all.
Sa inyo pa nagsulti ni daddy ni mo ganina, Inday. And I am bit scared. Scared of what, Yaya? I said I heard it. Sir Mike said, as I understand, that he wants to spend his lifetime with Sandro. Unsa? Yes, he said that. Right? So, is your father gay? Unsa, ya? Unsay bayot si Daddy? Nayabang na kaya? I heard it so clear. Do you want me to say it in Bisaya, quote by quote? He said, buhaton ko na karon ang kaniadto ko pang gustong buhaton, uban kang Sandro. So it means, he never ladlad before. So he will ladlad today. Nayabang ka da, Yaya? Bayot ko tawin. Sorry, Inday Charmin, but it's my own opinion. It's my understanding. No, Yaya. Dili bayot si Daddy. Dili! Di mo po dahil alim ng dato tayo. Buring. Buring kayo. Putang burikat. Ay, porbida. Pagka-buring sa kinabuhi, murag hanaan na tanan mo. Huwag trailing kinabuhi ay. Lahig yun tong pobrita. Trailing kayo. Ni kagulkol sa tarong wanay sud sa bugas. Porbida. Wanda na yung tao na nga tunguna-una ug asa ta nga pamailog bugas. Kunya, daghan na yung muna ang mga higala. Nga angay na tong dolan. Kabisita ta sa mga higala nga dugay na ni mo wanay kita. Eh plano makamaylo ka o manghangyo kag kwarta para palit bugas. Pero dato di ay ta. Wa na. Wa ta bati ag ambot lang. Bati ang kinabuhi ay. Murag imo ang tanang kalibutan. Kay kun unsay imong gustong paliton, makuha naman nimo labing dakong kasayon. Probida no? Masindot gyutong makuha nimo sa usa ka ang usa ka butang nga kanabang gipatuan nimo singot. Lahi ang kalipay nga imo mangkon, di ba? Di ba do? Ha? O nya unsa ba do? Ha, bro kag buang do yo ka na. Mo na basta madato ka. Mo na. Balik ko ni Sandro among panagbaylong kahintang. Ay, pero ako kauyo na ning madato, tada. Twe! Oh, niring ang mahalong cellphone do Sandro. Ato nasada. Ay, si Madam nasada. Ako noy hasulo ni Madam Lunila, oy. Tuganan ko lang kanig hain na mi, oy. Aron mo resign ako ani akong pagkadato. Gusto ko magkatuon ka sa akong mga hilig, Sandro. Wala ko maana din ni sir. Huh? Ayong duwa og golf. Hindi ko kasabot ini. Kay akong duwaan kaniadto sa amo sir. Duwa ra gitaon sa uhot sa humay. Simple ra gid kay imong kinabuhi sa inyo, Sandro. Oo, unsaon? Problema ta sir. Man-to-man talk, Sandro. Posible bang makagusto ka sa akong anak? Ha? Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay, tagal kita